Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang paghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Magpadayon ta mga igsoon, ining atong misa, pagampo, alang niining problema sa tibok kalibutan, ang pandemic nga COVID-19. Naunta, maluoy ng Ginoo nato, dali ramang yung kaya ni kuhaon niya, aron unta maka-relax na ang na-pressured karug maayo na nga stress na nining maong kahimtang. Mahunong na unta kining pandemic sa tibok kalibutan. Padayon pud tang magampo ug magpasalamat sa Ginoo alang sa atong mga kaigsuonan, atong mga benefactors ug donors nga minghatag sa ilang bahin sa ilang mga panginahanglan, mi-share sa ilang mga financial aron mutabang sa paghimo nining atong mga proyekto dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kadamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo. Kamong mga pangulo o katawhan sa Israel, sama kamo sa taga-Sodoma o Gomora. Nag-ingon ang Ginoo, walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad. Gipulaan na ako sa mga halad nga mga karnero nga inyong gisunog, ug sa mga tambok sa mga mananap. Giluod na ako sa dugo sa turong baka, ug sa nating karnero, o sa mga kanding nga laki. Kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala niining tanan inigsimba ninyo kanako? Ayaw na kamo pagtunob sa akong templo. Ayaw nakapagdala sa mga halad nga walay kapuslanan. Kay wala ako'y gusto sa insenso. Dili na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bagong bulan, sa adlawng ipapahulay ug ang inyong pagsimba. Ang inyong mga bagong bulan ug ang naandan nga mga pangilin ngilad na alang kanako. Gisamukan ako ug gipulan na niini. Sa dihang ibayaw ninyo ang inyong mga kamot, dili ako mutan-aw kaninyo. Dili ako mamati bisan pagkapila kamo magampo. Kay naduhig sa dugo ang inyong kamot. Panghugas kamo ug hinluin ninyo ang inyong kaugalingon. Hunong na sa pagbuhat og dautan ug buhata ang maayo. Patunhaya ang hustisya ug tabangi ang gidaog-daog. Panalipdi ang mga ilo ug labani ang mga byuda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kaya ang imong mga halad nga sinunog, anaa sa akong atubangan kanunay. Wala ako magkuha og turo gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon.
Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man sa ang akong mga kasuguan o giangkon sa imong baba ang akong mga kasabutan. Bisan kung gidumtan mo ang disiplina o gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat mo niining mga butanga, nagpakabungol ba lamang ako o naghunahuna ka ba nga sama ako kanimo? Badlungon ko ikaw diha sa pagpahinumdom kanila sa imong atubangan. Ang magahalad o pagdaig-agig sakripisyo, nagahimaya kanako, o kaniya nga nagalakaw sa matarong, ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko kundi espada. Mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babay ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babay ug ang ilang ugangan nga babay. Ang labing mangilad nga kaaway sa tao, mauraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Ug hinumdumi kini. Kadtong magpainom bisan na lagbugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayud. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya ni atong dapita ug miadto sa kasikbit nga mga lungsod aron pagtudlo ug pagwali. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang atong ebanghelyo karon mao na ni ang katapusang bahin sa mga 5 ka chapters diha sa ebanghelyo ni San Mateo, diin gihisgutan ang pagtudlo ni Hesus, pagpanudlo ni Hesus didto sa bungtod ngadto sa iya mga disipulo. Niya nimpili siya siyang napulog duha ka mga tinun-an nga himuon niyang apostoles o gipadala na niya sila ngadto sa misyon. Human namang teaching, human namang ilang eskwela, catechesis, misyon na. Karon ang misyon nga gihatag niya siya mga apostoles mao man ang pagsangyaw sa maayong balita, pagpapahawa sa mga yawa o pag-converter sa mga tao balik sa Ginoo. Unsa man ning misyon na sayo ni o lisod? So, Niya mo apil mo aning misyon na o dili? apel.
Mayo. Mao sa daron ini human kada humas misa, mao ni ang sequence ba? Teaching o niya sending off. Teaching, sending off. Kada nato misa atong gisubli pagbalik kadtong teaching on the mount ni Jesus unya ni end up siya og sending the students. Karon ang warning ni Kristo usas iya dagham to siya mga gipang warnings. Karon ang warning niya murag peligro kayo ni. Ingon siya wa ko magdag kalinaw nganhis kalibutan. Ang gidana ko espada. Kita gani kag tawo gadag espada unsa may tuyo ana. Tinigbasay yun ang magdag espada di magtinigbasay. Amo na ingon siya magunay na ang anak og ang ginikanan og ang anak, ang mga ugangan og ang mga bayaw la unay na pinatyanay gyud. Ana ang ato kunong mahimong sa to ngilad nga labing ngilad nga kaaway kana nang sakop sa atong panimalay. Zaman saktos Kristo sayop. Oh, perting saktohan. Ngano man kinsa may di mag-away nga ang sugo niya niingon man siya kon higugmao ninyong inyong amahan o inahan imong asawa o bana labaw kanako di kaangay nako. Kon higugmao nimo imong anak labaw nako di sad kaangay nako. Kon imong luwason ang imong kinabuhi mawad-an ka ana pero magpakamatay ka para nako makabaton kag kinabuhi. Kisa may di mag-away ana nang litaron imong bana moingon nimo ay sag simba day kay mag-date usa ta nya mingon ka higugmaon gid nako ang simbahan labaw nimo musimba usa ko di ka to masuko. Og ako'y bana na di na tika igbalik nimo anak ko diha ito anak ko silingan nya ug to na siya silingan unsa may bation nimo mahimo na nimong kaaway ang imong bana nya kisa maro imong higugmaon si Kristo o ang imong bana Si Kristo. unya unsa man nimo paghigugmas Kristo matud pa ni propeta Isaías sa unang pagbasa ningon ang Ginoo ba nga mao si Kristo ningon ang Ginoo sa mga tao hunong na mo anang siging sunog anang mga hayop kanang inyong pagdupadupas inyong kamot hilasan na kay kuana kanang inyong siging kanta igig ampo gihilasan na kay kuana kayang inyong kasing-kasing layo kay nako tumana ninyo ang tanan akong gisugo biyai ang sala tanawa ha ang gauna gyud biyai ang sala at timana ang mga kabos ang mga gigutom ang mga byuda o ang mga ilo. Anaon kuno pagtuman ang Ginoo, biyai ang sala. Nakaron kay gihigugma man nimo ang Ginoo, labaw sa imong bana. Gikan ka simbahan, pag uli nimo didto na masilingan. Kay ikaw man tatoy iyang hikap-hikapon, iyang kumot-kumoton, nya kay ni simba man ka. Tuwa siya ni kumot sa silingan. Nakaron pag uli na niya, unsa man magpahikap ka dili. Sige. Sayog gyud ka nga didto siya gikan. Nya pag uli na niya, gikan ka sa simbahan, nya mo gaos-gaos siya nimo. Unsa man? Sugot dili. Sugot. Og musugot ka nga iya kang gaos-gaoson, iya kang hikap-hikapon, kumot-kumoton, nya moingon ra jud kaniyang I love you very much. Kana nahigugma kang Kristo. Pero muwakli gani ka, unsa kapikaw kay buang ka? Ako to nisimba ko ikaw ni lain day buhating yawa ka. Awa na gihigugma na nimo ang imong bana labaw kay ni Kristo. Awa mo kasabot? O kana mo gini pasabot ana. Pasabot ayaw pagpakasa. Bisan pag ang imong bana nagpakasala na higugma agyapon siya kay maunay gustong Kristo. Aron di ta matakdan nakaron. Unsa may bation nimo inig higugma nimo anang tawhana? Sakit o lipay?
Masakitan ka o malipay ka? Lipay. Lipay ko taong pag-sure mo diya. Kung saman mo, buang mo. Nangabit na nga, malipay pa dyan ka. Di, oy, sakitan ka. Porting sakita. Mo na nga ningos Kristo, ayaw na lang paningkamot nga magluwas ka sa imong kinabuhi. Pasabot ba? Ayaw na lang paningkamot nga ma-maintain imong kalipay, ang imong kalinaw. Dili lagi kalinaw akong gida. Nakaron, pagpakamatay para nako. Nga pasabot, antusan ng imong kasakit, hangtod yun mamatay ka. Ayaw na pagsigig ingon, kanus apa man imuhunong Lord, kanus apa man imuhunong. Ayaw na, hangtod ginas kamatayon. Og anha ka diha, mabuhi. Nakasabot ba mo ani? Ako, lison gani ko kasabot. Magpakamatay kuno ta, aron ta mabuhi. Nganuan, unsa man di ay ning kinabuhi nga gihisgutan ni Kristo. Ang kinabuhi nga Dios nun. Ang kinabuhi nga limpyo, balaan. Mao jud nay tinuod nga kinabuhi. Kining kinabuhi nga atong tan-aw dinhi kanang ginhawa pa ta, makasimba pa ta, ana makalungag pa ka, makakaon pa ka. Mao man itong gitawag nga kinabuhi. Di man na mo'y kinabuhi para ni Kristo. Di na mo'y kinabuhi Kay ang kinabuhi gyud kanang gitawag niya life, endless man na, immortal man ang life. Because God is life. So ang kinabuhi gidi ay mao gidi ay ang pagkahiusa sa Ginoo. Yang Ginoo kay wa may sala. Adi sa ta magpakasa. Nya kay makasa man gid ta. Magantos ta para mawa atong sala. Parehara gud anang imong sakit. Naakaroy tumor sa imong mattress. Dako na kayo. Unsa may itambag sa doktor ining pa-check up nimo? Ato gining operahan Mrs. or Ma'am, ato gining operahan kay di ni kwaon madaot man gyud ang imong lawas. Awa ha? Madaot imong lawas. Nakaron ining pa-opera nimo. Unsa man na? Sakit o lipay? Porting sakita inighiwa nimo no anestesiahan man ka pero inig hupas anestesia maglisod kag lakaw inig ubo nimo porting sakita murag mabungkas ang tibuok kalibutan pag antos pa ka maglisod kag lakaw antos pa kas bayronon porting grabiha mataptan pa jud kag COVID dito sa ospital kamatayon oy pero unsa may tumong anong ning agi man kana aron ka mabuhi. Na kana gamay lang na siya nga kana ganing kuan ba kana ganing unsa kana example pasabot kinahanglan ta dinis kalibutan masakitan aron malangkat ang sala nga mo'y virus ug babag sa atong pagkabalaan ug pagsud sa langit pagpakamatay kay ang tinuod nga kinabuhi naa sa pagkaway sala ang tinuod nga kalipay naa sa pagkahiusa ni Kristo pinaagis pagtuman siyang mga pulong. Ang katong gustong mamatay manindog ta. Pagampo alang sa katawhan. Mga igsuon, ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod sa Dios makabaton sa kinabuhing way katapusan. Mudangop kita karon sa atong panginahanglan ngadto sa atong manggihatagong amahan ug muingon kita Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Ang alang sa nagpanaw nga simbahan, nga ang grasya sa kapuno sa Dios nung kaalam, magpabilin sa tanang naglangkob niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nagalagad sa atong nasod, nga sa kanunay ang Espiritu Santo magiya kanila sa pagpalambo niini diha sa kalinaw o kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton uban og ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo,
nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga kalag nga nahikalimtan na, nga makaambit na sila sa bangkite uban ni Kristo sa langit. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, patalinghogi kami. Ginoo, himua kaming imong mga anak nga maunongon saksi sa ebanghelyo ug ipadan-ag sa among mga kasing-kasing ang grasya. Dawata kining among gipangamuyo, dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my claims, the joy and the pain, I make them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nata sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga mo alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, kay ang imong hinigugmang anak mao ang pulong nga nagbuhat sa tanan, siya ang among manluluwas ug manunubos nga imong gipadala kanamo, nahimo siyang tao ug gianak ni Maria nga Birhen, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Misugot siya sa imong pagbuot ug nakapanag-iya alang kanimo ug santos nga lungsod. Midupa siya sa krus aron paglaglag sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagaduyog ang tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pagdaig. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo nga among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng among gihandom nining misa karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ngayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat mo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo niining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunang-huna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Pali. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkasuod sa Ginoo, union
closeness with God. Nya mahitabo ra ni siya kon higugmao nato si Kristo labaw gyud sa atong ginikanan, labaw sa atong mga sakop sa panimalay. Usa sa atong pasalamatas Ginoo kining atong mga benefactors para nako niini karong panahon sa krisis o pandemic. Ang ilang pagdonate dinhi sa atong simbahan nagpakita nga gihigugma nila ang Ginoo labaw sa ilang kaugalingon. Muna nga atog yung pasalamatan ng Ginoo ani nila nya kiningon man ang Ginoo nga makabaton sila sa tinuod nga kinabuhi, basin pag makabaton gyud sila sa 100-fold blessings tungod sa ilang pagkamanggihatagon. Nabitay ni hatag nako karon bag-o, ingon siya, Father, musulti lang ko nimo no nga tungod sa akong pagkadasig nga sigig paminaw sa imong wali, gisunod gid nako tong biyuda nako nga naman siya negosyante ko, Father, pero ang akong negosyo karon hagba man gyud kay tungod aning COVID. Nya na ako'y nahibiling gamayng kwarta, ako gining hatag tanan diha sa imong simbahan. Na hatag siya na may usa nato ka expected donor sa stained glass nga tag 165 ni back out man, so siya akong gitiksan, ni hatag siya mohatag siya, pero matod pa niya kinasing-kasing gini na kong halad sa Ginoo kay mo na ginay iyang katapusan nga kwarta niya. Widow pagid siya niya karong bag-o gi-reject pagid siya sa iyang family tungod sa estate nga ilang sundonon sa ilang papa nga namatay niadtong December 2019. Siya pagoy na rejected niya hatag pa siya diri. Muna ang Ginoo mo'y mububo og kwarta ani nilang mga nahigugmas Ginoo labaw silang kaugalingon. Sa makausap pa, pakpakan na to atong mga benefactors, donors. Salamat kayo. May God bless you all. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa sa Dios. Dios.